Ako gusto ba nindot ato balay. Ngunya, unsa imo gusto, hatag nako nimo, dato baya ko. Maayo kay wapa ka musod uyab-uyab sanang. Sir, imong igagaw ba? Bukiro kayo si Michael? Ingon siya, kaya ko na imong negosyo, mga way ayo, kay kapulan kuno ka. Mura kuno kag insi kuwakang baboy ti kangkang. Ika ba? Wa katasan. Habaw ka nga, istura mi diri sanang, kalit ka sulod, wala ka anghit. Nga naman day, unta iya day, kuan ako agaw. Kapulan kuno ka. Mao nang way ayo imong negosyo. Muna iya istulan ako? Oo. Uy, hilo mo. So, mong istoryaan diyo eh. Kuan sanang. Ingon niyang igagaw si Michael nga bati ko na siya naong kuwang siya ngipon. Lagot ko na minaw ay. Giro kay Michael. Paita na imubot bati ko na naong bot ngipon kuwang. Nga, ikaw kuno naibog pag yung kuno ka ni sanang. Wa mo'y angay. Unsa, muna siya istorya nimo? Nga naman day og ibog ko sanang. Kaya tinood na ibog ka na ko. Oo, ibog ko nimo sanang. Ka ikaw, gihan. Tagsa na ka, lingkod bangko. Muna ibog ko imo. Tingano man ay sir, nahigugma yung kang sanang. Nga, dili na pwede negosyo. Dili na pwede ingon si Michael kay mabwisit ini yung negosyo. Bawal na uyab-uyab inchik ang Pinay. Ang Pinay para na sa Pinoy. Parihan ako ba, di ba? Kami bagay. Unsa? Uy, Kamu bagay? Uy, ikaw ba? Bata ka lang sa kaistorya. Respetuin eh. Tinuod Basin sa- di punang-punaan mo istorya ha. Wa taon sa namoy. Tinood akong gisulti way puno-puno ni. Ang bugiro kalakon kay kong istorya si Michael. Nga ikaw kuno bati kag now. Ikaw saan? Ay, sa sigato datong istorya. Di man ko na tanuod ko nga, bati ko naong. Tanuod ang ako, pero wapo man tad ko. Di lagi tinuod. Kaya kibawasan kasi mo igagaw. Hinawayon ka ayo to. Mabitawa ko niya dito na ako mo diri. Kaya ganahan ko nimo. Diri ko nimo nagkagusto. Ay, pero dili sa kuan ha. Dili sa gusto nga nang naibog ko nimo. Naara ko diri kay comfortable ko nga ikaw akong amo diri sa balay. Dili niya. Manang pasagdi na lang ako yung sa istorya anak niya. Ay na panumbalinga. Pero ang giingon ni Berting tinuod jud na. Kung sa una pa, kung insik jud, kung sa Pinay, Pinoy pud iya. Ana raman na god. Ha? Usapan na sir. Oh, tanawa gud tanawa, di ba? Bagay kay. Sir. Ayaw lagi, kaya ako tilos. Sakit ka na kayo ako duhan. Ako ba? Ako ba? Paghilo mo mga. Yakan ang talon. Pagkuya mo ka. Ikaw sa ba? Ikaw sa isip ay hindi si panungog. Hilom sir. Tungugan ka na siya. Ako maunta ya amo, boy maunta na kuna. Hilom na ni. Ay si panungog dali. Ayun na lang lagi na paminawa ilang istorya kay di na makatabang nato. Maobitaw nang naa ako dire. Kay kahibaw ko, maayo kang tao. Salamat sanang ha. Ako gusto sanang naadjud ka pirmi ako kilid. Di ko gusto ana away-away, lalis-lalis. Sanang. Taman. Hindi ko pa patalingugi ang saluma nga akong ipabati. Ayaw, di ba? Na, di mo na, sir. Kita ka, naami dili. Kakaw do ka ako kabuhi na. Gising. Yawan tani mo, sir. Abim na krusa diri. Sorry kayo, sir, ha? Gatuom ko, sir. Kurang usa, sir. Tulo deta.
Okay ra akong kanta sanang. Ikabilting ba? Timingon gini mo, maistorya mi sanang, mutungha ka, kay kami, doon ako plano o ta sanang, amo ni, litong ngali, timuok, lipata. Ha? Mamalit kay karapata. Tama naman karapata. Unta makabilting, bungol ka. Unta pata, ilo. Akaw ba? Kalapata ka ng lugal. Ako, dako ka ko plano ato tulo. Kay kini ni ano ko ato ni paliton. Ah. Berarti, naog sa kung sa ubos, bi. So, di ano bitaw taga unsay mga plano nato diri? Ikaw sunod pa ilasad ka. Pailan na unsa? Basta ha? Lagi! Basta ba yan? Kayo na diri lagi. Kita naman to ako gipakuliktanin mo. Di adto ko ni Bikong. Eh, Sus ka na Bikong kahiag mo bayad ng Bikong eh. Sus, yahang asawa. Suko-sukuan ba ko? Dili ko gusto na Bikong sunod pa utang, dili tagalin niya ha. Kay ka na visit na negosyo. Na Bikong landa mura ta mabikog na, Bikongan. Bikog tana, di ko gusto ta utang na visit na negosyo ha. Mao lagi, boss. Get adto ko ni Bikong kay mubayad ko na siya. Yang asawa may ni atubang ako. Kuan ba ko giaway ko dito. Kagit. Kana sila salig-salig na. Anad na sila salig-salig. Gusto siguro na kita tagam ba? Basta di ko gusto na Bikong visit na. Kanangan na Bikog tana. Dapat dili na tagalin niya utang ha. Iman na ha. Man di ko gusto ha. Ibawli ko na Bikong lagi. Naara gitos Bikong ato pagkasingilan ako sir. Ya, ditago lagi to siya. Oo. Daghan ka ba na? Daghan negosyo wag yan na tago-tago. Bisag na amaw na tao ba? Bisag papukaw ba? Dili mata kay ngano gamata man na. Maura na istorya ha. Basta dili ko gusto Bikong. Wala na nautang. Ay na kay linya. Ako to siyang giingnan nga ipatulpo na ko. O gihadlok man kuno ko bisag bungbong pa. Ang presidente pa yung gikuan, sila mo bayad ko. Ana tulpo. Tabang na tulpo ra ba yung ana? Alilan ta kumpiyansa ana. Basta ka na Bikong dili ko gusto ana Bikong. Di ko gusto Bikong utang galing niya balik ka. Kana si Bikong boss. Kibaw jud ko ana, maila na sa atubang mangutang pero makautang na maglikay-likay na. Ipaso ra sa away. Mura maom na nagtiayon puro palautang siguro. Wala man na klaro. Dili ta pwede ana ha. Ata Bikong sira. Oh, Bikong sira. Gukula. Maro kay ka ha. Dakpa yung maidlas sir. Maro ka. Dakpa yung maidlas. Bikong ka. Kuha mo ko sir, napiki na jud ko sir. O sapik eh. Wa ko'y kwarta nga kabayad pa jud. Ako mo explain ta ko yuko nimo sir nga unya ra kong bayad. Wa man ko kita pa nimo sir. Siya ra may diningil ya. Balik-balik pangkaging na naman tikaan na utang dapat bayaran. Kaya ikaw dito, ako tao, ako nga ato ka. Ikaw tago-tago ka, isog-isog pa ka. Apil pa mo asawa. Unsa man kaliyay jud ka utang. Bayad ka. Kay to na sir, pataka lang tabi nga dito ko nang isog ko. Dito ray ko. Nga si Bika namin habilin. Aka mo, pataka lang sa kapasangil sad. Ako sir, ato higayon na sir, wa jud ko dito. Pag uli na nako, mao tay ko nibawaan nga si Diane Daningil. Karon kay akong gipakita sa kong nibikang ang katong cellphone nga manala ta to og mahalin. Ako to ibaligya og mahalin, ako tong ibayad nimo. Karon kay gipospos man. Nagoy, ako bubayad mo ko, namo ko chiki ri halin sa ko ang cellphone. Nya sa man. Mo Nanay! ko? Na, malaman mo ilit mo. Ano? Basta kay mudawas mo og chiki. Ikaw ha, huwam ka na ako kas. Kas, wala. Nga bayad ka na ako, chiki. O sa nagtuunin mo na ako. Panaganay na chiki, baka ako chiki. Huwam ka na ako kas, bayad ka na ako kas. Ikaw malumalo doon ka na ako ha. Malumalo doon ka na ako. Mano kay pakulata ka o bodyguard. Lagot na kayo kunin mo ha. Lagot na kayo kunin mo. Bantay ka doon ako ha. Mao na akong giingon nimo. Kung manghuam ka, bayad ayon ay likay-likay. Kana akong boss. Kung mahuam ka, hatag na give and take, bahana.
Ikaw di kalikay-likay. Ako boss, mubayad magubos mo. Ayaw mo maginana, musulti ka nga imo ko ipukulata. Kung imo ko ipukulata, ako sabay mamangita kwarta ako rin gisilas mo ah. O sabay ibayad ako nimo og mabunog ko. Imbis kamo imo maningil ako, kamo na noy makabayad ako kay mabunog ko. Di siyempre inyo ko patabalan. Ayaw pag-ana ka kung mubayad man jud ko. Kini ako ha? Warning ni. Last na lang ni ako sakit kay ko mangulata. Warning ni. Ayaw mabuta ako suko ko nimo ha. Ayaw nyo mabuta. Pero karon kita man ta. Nakadiya. Ha? Na. Ah, sir, oy, ako sir, mubayad man ko. Pero di mo dawat og chiki. Unsa man, kamoy mubayad, kamoy mo pailis ang chiki. Kay okay ra ako mubayad ko, ako ni gihatag ninyo. Kung di gusto ka sir, kani lang sir, oh. Kani say akong lugar ibayad nimo. Daghang na yung cellphone. Oh. Pili lang ani. Kani ko ibayad nimo. Bago na ka-plug mo, Bikong. Hindutan ko na. Ha? Sir, oh. Pili. Ikaw ay bahala na, di ba? Dugo na telefon ha. Oh. Ah, pili usay pili. Usay mo yunan na. Osa brana ding brana ni. Na Samsung. Na. Na Katil. Ninduta ni ha. Ana lang sir. Kani sir, nako utang niyo. Pila to ako utang 18. 1-8. Oh, kani siya tulo 18. 18 ni sila Pinitulo. tulo. Oh. Kani siyang tulo 18 siya ni. Humana impas ako utang. Impas na utang? Oh, nya kana bayad ka na ko na 18. Ninduta ni ha. Hmm. 1-8 ni. Oh, 18 sir. Oh, impas Oh. na utang bayad Oh, ko 1-8. bayad ka 18. Ninduta ni. Oh, nindot kaya di ba sir? Oh. Unsa may diferensya ni? Kani siya sir, ang gubaan ni niya sir. Paminaw ko murag kuan gyud sir kanang priyon. Oh, priyon gubaan na sir. Ay mo ko priyon. gibinuangan Dili, kay sir. mao na ko na Priyon, binuangan priyon na. na, sir, priyon. Priyon na Oh, sasakyan priyon. na priyon na Dili, aircon. sir. Ang- Na nasakyan na ang kani, aircon sir, na. kabantay ka sir nga inig-charge mo init. Oh, mao na. Wala na tubil priyon. Wala na tubil priyon. Karon pa ko ano Oh, ha? kana sir. Nya kanin duha. Oh. Ang gubaan ni mga buton ra. Gamay ra diferensya sir. Kana So kini 1-8. siya priyon. Oh, priyon ra, wala So, tubil. 1-8. 1-8. Bayad ka na ko 1-8 sir. Wala diferensya. Wala diferensya. Dili guma. Dili guba pero ilisdan na ni siya og buton ya kini siya priyon. Oh, wala guba na sir. Pero guba lagi. Dili oy. Ah, pero kana kamo lay paayo. Binuang yun na mo ha. Ah, dili sir. Ika hapa ko cellphone ni, hapa Ayaw, ko ayaw, cellphone sir. ni mo. Kansi Ayaw. jud ko nimo. Ayaw, sir. Ila jud nimo, priyon. Dili, Duda na jud ko ana priyon ha. Dili na priyon, Imo sir. sa kuilat, Oh, dili na 1-8 guba. pa. 1-8 to na ha. Last ka na lang ha. Ah, Karon, so yun, sir. pagkaron jud. Good lagi na sir. Good, good. Oh. Ya ako ba payo? Oh, ikaw paayo. Nga, kabinuang yun na imo. Dili man kamo sir. Ambi na sir. Ambi na. Oh. 1-5. Ah, kana sir. Sa tinudan na yung baligya ko na 3,000. Ah. Nya karon kay ikaw insik buutan man ana nako ana. Dili na Eh, ako ikaw sad original sa ana. kunimo, Di ka sa original nimo. ana. Amo sa- ana. Oh, sige. 1-5. Oh, sige na sir. Sige sir. 1-5. Oh, sige. Ha? Sir. Oh, 1,500. 1-5 ha? Oh. Nya na baka bayranan ana 1,500. Wala problema, 1-8. 1-5 ni 1-8 hangyo 1-5 wala na, 1-8 ha. okay na sir. Kanay mo rilo ba? Oh, kan Gcash ni sir. Unsay Gcash? G-Shock man na. Oh, G-Shock. Nila dyan na ako. Gcash ha, Gcash ha, kana Gcash. Oh. 500 lang na. Ah, ako lihatag nimo sir. Ay, salamat. Tagaan mo ko sir, kay buutan man ka. Pakapin eh. Oh, Gcash ni sir, Gcash. Utan na niya ka, Biko. Ikaw na ka Gcash na sir. Gcash man eh. Utan eh, Biko. Na ka Gcash na sir. Utan eh. Ah, sir. Salo. Ayan pala. Itaw na. Sa ato pa, kani 1-5. Oh. Kato libre. Oh, libre to sir. Wala man ko dalakas. Wag lagi cash na sir. Wala man ko dala kwarta. Nya, ano sa nabayaran mo sir? Ako believe ko nimo buutan ka. Yeah. Kada kita na to, hatag ko nimo. Huwag di ta magkita sir. Give man ta. Oh, give. Ha. Oh. Ha. Pangitaon di ka sige sir. Lamat kayo basta give ta. Oh, sige sir. Give. Basta ako utang nimo. Oh, nautang mo. Utang Oh, kayo sige, Biko sir. nga. Ha? Oh. Migo na to ha. Kada- Migo na to niya. Oh, Lamat Migo. kayo ha. Oh, lamat, sir. Ha, kita Oh, na balik ha. oh, salamat, sir. Okay kayo Biko. Hakbayan niya ay. Sabla naman ako. Wa pa bayad. Ako silpo na hurot na po. Rilo na ko. Karo kang isika. Kita di ka.
Sika kung ako nilo na wasa ko ang cellphone. Wa ko ni Gcash, way cash. Ika ha, kinahanglan. Ugma ulit na yun ka ha. Di ka dugay dito ha. Lagi, mabalik ka ba? Kasi wala ka na naman si Berting, oh. Berting, ikaw na bahala niya. Ay mo si Gladys. Kung ko naglalis na niya. Ikaw pa, di ba giingnan mantika nga dili na ning musuoton? Mura kas musis. Ay, di kay si Moses. Mura yung sa gula. Ikaw, igaling ka ka. Hoy, ay mo si Gladys ba? Uy, ikay bahala ni sir ha? Ayaw to ni pasagdai. Ang vitamins in town, ipasiguro ito ng mga purga anak niya. Ayaw, anak pulga. Maudla ko uwaw. Ano lang siya tungo na patumbal ako tambal. Habaw naman ko, asa ni mo alin sa ako tambal. Ako na lang tumal. Sa high blood, unsa? Naalitil Ay lakoy, as in. Be, sa lipong. Oh, sa sugar. De, Kasabans. wa na labot. Layas. Kuyo. Ay, kaya pag binuang. Mula ka, ako kamura ba yung duha dray panabilin? Day. Kasi dali ni siya daan day yan. Kaya mag-isog-isog naman ni. Gusto ko anak ka. Istoryahe daan day. Uy, tarong nga ni. Kaya kung di ni mauyo ni mo, layasan jud ka. Ug mo layas ni mo, apil jud kog layas pod. Mo nang tarong nga ni siya kung kamurang duha. Bisag naa lang siguro pod ko. Sa karon pag sinabtanay mo kay mulakaw ko, ugma pa ko mauli. Tabot in check. Sabot, uy, wa na problema. Ikaw ba? Kanang dito ha, ayaw gutom-gutom ha, aon yun ha. Inya, tanaw ka mga tak-tak-tak ha, o nalabang ni mo ha. Lagi. Di ka basagad mo ulingon dito. Tambag-tambag pa. Murag yung buka ngayon. Ikaw ba, na lang gud ba patuloy gud? Pasag di na lang guna kay dinana siya ang katiguang. Ikaw ba? Di sa ka magpaubos. Ikay mo daan ng sir. Ako ba yan, no? Sakit ako heart. Tinuod ta ako edad, pero palihala ta ating-ating tanon. Si pada ipilan. Ngano man ka bilting? Ngano di man yung kalaban ako? Dapat laban ka nako kay ika ako matugo. Kuan manggod. Kurapting minor man ang imo. Sa balaod, pintahon ang edad. Kini siya minor ni. Sa ba minor oy? Hoy kabutong na naon ang edad wala na nagbase sa inyong gap. Anawa bilting. Wala lagi pili. Gugma lagi edad lagi. Nya, ibog ka niya. Ibog ka? No, naabot mo sa ibog. Ano sa kadadami maglangay na ko yung lalis-lalis. Kita dahil ni mo, ako ibog. Kamay miluan. Unta? Ay wala. Anak ko, gwapo ka. Iguang lang. Sige na, ito na ko ha. Rumali mo ko. Ako kulit tarong. Berte, Ikaw na. ikaw bahala ha. Tige. Bye-bye. Amping na to ha. Ikaw! Dukay ako lagot ni mo bilting! Ug naa gani kon dili gugala sa kagor sa kaika mo. Kalon wa siya dili. Banda ka ako. Lagot ko niyo, pwede ka. Lagot ni mo bilting. Uy, ano mo oy? Ano mo? Wala oy, ako na Wala, uy. Iya to kung gisingagan. Lakaw ni mo. Oh, nakadungog ba ako nga gisigakan ni mo siya? Ikaw ba, kung gusto ka nga respetuon ani, ayosik pang mga saba? Suli na, suli. Di na mo usab ha? Oh, dili na, dili na. Ato na ko. Kalon,
Hikayon ako building. Wala ko ang building. Tukol sa building. Ikaw gala ka dito maayon ako building. Tukol-tukol kita maayon ako building. Ha? Bang mga building. Tiro ni building ka. Ako lang kadagani. Ako na kadagani. Wa ka dito. Wa ka dito. Dagdagan ka. Di na katunduan. Gala ka bayo. Hoy! Saan ito ka na? Kami sa huna. Hoy! Tulala mo ito ka na? Hoy! Hoy! Oh, ano ka? Ano lagi ni? Ano ka? Hindi ako dito ka. Ano saan ka? Abli lagi na? Utang ka? Wa? Ngano lagi ka, oy? Ngano ka? Oh. Hilak man, oy. Ha? Tugali ko. Tanan! Ha? Ilan man ako noon. Ilan? Ilan ko sa insik. Yun saan ka? Nagkabayad ko kong utang. Katong kong cellphone. Yaya pang ipangayo ang awaya pang palito ng tulo. Isugutin ko. Ya pag humanday. Wala na isa'y kwarta. Ewa sa'y cash. Asa ko rilo na damay pa akong pagkaping. Nagtuog bayaran ko. Ang puong paniyak. Kung magkita ko numi. Siya mabayay niya. Di ni magkita. Patay dyan kong bitang ini. Patay ka bawa. Kapa. Na kay utang. Oh, Gibayra na nimo. mana? Cellphone. Ha? Cellphone. Unya ang cellphone nimo tulog buo. Iya panggingon, iya paliton. Kinaganahan siya. Unya, gibayran ka. Wala lagi. Wa gyud. Oh, yung yung pambayaran na dapat kong relo. Patay dyan kong kuha na yung bikang. Ni gulis niyo ha. Tikang kang bikang. Moya kong Luya. Luya sa kong amigo. kini magbisbikang mo Ha? ikuan. nagasto daw sa plano. Kun sa kagamay ko na. Iba, nalipay kay ko nakakita sa kadakong cellphone nga daghan. Oh. Kay nihit kay pang-upload dito. Napas Yeah. yeah. Pag sige ko nauna pang-upload. Oh. Kisam na jupax. Ay, nasa panguntaan na pa sa mauna. Katawa ko ni mo. Di yung kauli na mo ani ron. Ato nas mo ana. Ato sa mo. Oy, oy bining sa mo diha. Oh, kuyawan ko ni mo bining oy. Pagkalit mo ka. Unsa na mo eh? Ha? Sa may problema ani? Tiyabaw. Ha? Tiyabaw. Ngano ka bikong oy? Mang ka unsa problema nimo? Na-scam ko. Bikong? Scam ko sinsik. Gwapo din nimo nya. Kung cellphone urot og da. Unsa pasabot nimo scam oy? Akong cellphone bag urot og da sa insik. Nibayad ko katong cellphone tulo niya ang tulo yang gidayon ko palito niya nilakaw. At tayo bika gani. Tagbaw jud ka di ay oy. Yubi ko amo bi atud ko sumwa bigi. Tatay yung bikang. Saba ka rin, mura kag bata noon. Murag bata. Saba ka diha. Gitulis insek. Diyan mo na. Malokon mo diya. Mola. Lihay pa mura. Yubi ko yung yubi. No. Hindi ko maulis mo ah. Taong ka oy. Tunta ni. Yubi ko yubi. Saba di tilawan dani mo oy. Maldita ang kayo ng usawa ko. Mura gituli. Wala ko cellphone, ako rilo, gidapa. Kaluping man kang bikang taon oy. Maula, ilisod kay patula dyan ng asawa kay luoy sa kayo. Binding kay bigas No, gani mo. Bikong oy unsa ka oy. Bigas awa. Ano sa akong kabikas. Sabi sige nakakatawa na. Yakot ko niyo ba? Tunta ni. Talawan dani mo oy. Hindi may magkita, hindi may magkita sa insik. Wala yung bayad yun. Kami bugnoon. Hindi kita ko'y kada-kada buwa, bituloy ang bata ko. Gukod mo ko nadakpan yun ako. Mauna niya. Binding ba yung asawa? Bikang may mo gipili. Mauna. Tikang kang pirme. Wala mo gimita yung triple A. Abtek. Abilidad. Apek. Imo ka papiliyo ng bining.
Kasi pili agay ni pamanunon. Ang ganahan niya kalag yung pilit yung hinapay mo ragi tilaag baka. Naparihani mo ba? Ay, mau ay. Wala ako. Imo ko ang bining. Ako naghuwa tulog ng bining ba? Basta magkalugar ba? Kani ako hinapay para ni bining. Oy, ikaw? Isag ko ni mo, oy. May pagparinig ako, ah. Wakay nahot, oy. Aba niya ay. Anak kas parinir. Tim gina kong hinapay-hinapay. Dagan kay Angel nga nagasto. Ko ni mo, ikaw, diha, oy. Tama eh. Kibaw na ko oy. May pagbati ka na ako. I feel you. Iniyo. In-English pa ka. Ikaw bining ba? Magpili-pili pa ka. Na Pedro. Sweeto jud ko ani. Puti butuana ni. Kaubang gumiya ni. Sa una pa. Magpili pa kaglain. Oh, sus. Suporta ba siyang birkoan? Isa. Pedro ko ni ko. Beer God. Beer paday. Pagkityo. Kaya kisaw na birting. Ay, ikaw wala yung apil sa topic. Ibog yung apil-apil ha. Doon dalang tali mo. Kaman bining. No, Pedro. Bahala ko. Mas Pedro. Kaman, biyaan ta mo? Sabay diha. Ya, ini. Puyo diri, oy. Ano mo kalugar mo? O so pagkalugar ug na ako. Ah. Sige, ako'y testigos. Jatuh ke atbang kau. Ayaw mo, ayaw doon. Ayaw, diri na. Patapar aku. Dasar kau. Ikaw sa binig. Sabay hilong-hilong. Ingat tu ka ba kay mo tapan kong bining. Sa kau. Inya hindi lingaw-lingaw may bikang. Ha? Uti apa urusan? Maurun soy. Bikang. Maot nga si Aron. Ayaw mo, inahon ni mo. Di kayo natigil panugsokan na. Ay. Tidro. Lakaw na to kau. Aru kan lugar tu. Palayaso yung balik. Ha? Luuya ni ko migo. Pwede matiwasan. Huwag ka sa pagbibigay. Lakaw ka to. Tapang. Tapang ni ba? Uy, balik. Arriba. Unsa niya? Uy. Magtabi. Magtabi. Kita lang duha. Uy. Uy, balik. Kung paning lang magtago-tago o kung dili na sila kalikay, sipin kong mapatay-patay. Uy. Senang. Ay, gunit-gunit. Ngano gunit-gunit man ka? Ikaw ha, tanang ha, ikaw arti na kay ka. Kay bao ka sa negosyo na ko gusto suap, gusto ko ikaw suap sad. Kay ikaw nauna na ako, swerte ka negosyo na ko. Mauna ako, kung ako madato, pinakadato, ikaw sad, pinakadato sad. Ayaw sige lihay-lihay na ko. Magbuti kag dili ko nimo. Way but anay. Unya ikaw, makapas kag tanyag sa may gagaw. Sanang. Basig wala to kakabawa ko kay bao. Na ikaw lain ni mo giapas ako igagaw. Unsa may giapas mo igagaw? Sa iya kwarta. Kay bao ko dato siya. Pero bati siya naong tangag. Oh. Tiguang pa jud. Mabas ako nag-apas sa kwarta niya. Ako nag-stay ko kay tungod. Maayos siya nga pagkatao. Unsa maayo? Ako di ko maayo. Ako batanon. Hatag. Unsa hatag niya? Labuan ako. Ano di magaganahan ako? Ato mga tiguang mantinil. Ay pagbuot. Ay pagbuot. Kung asa ko. Dili di ka gusto magbuot ko nimo. Kinsa man ka para magbuot nako? Tagae ko higayon nga Ayaw, makahatag. Kung unsa imong gipangayo, dublihon ako na, Ayaw ato ako igagaw sa pangako, ato ayo. Why nung danto? Tangag lagi to, tiguang. Usa ba ka? Buta ka? Usa mata nimo hadhad? Gamita na. Dili kwartang akong giapas niya. Ang ako safe ko. Ikaw, safe ka ako nimo? Ay, sabihin na ano di. Ay kapil-apil ha? Ibaw ka kini akong amo, dugay na kong trabaho ani. Kung ikaw madayo na nimo, swerte ka. No, nakaingon man ka. Kaibaw ka? Ngano nakaingon ako tao ana? Para nako? Kay kana ako tao.
Kini siya sa una, wala ni siya sa nina. Karon na sa nina. Wala na si kwapo na. Mao na nagpasabot ako. Ako klase tao nga ako mapinanggaon, maguna-una. Dili ko gusto nga ato ka sa ako'y gagaw. Maan ka ng huko katiguang tangag pa jod. O man ka. Ari ka ba tanon kay gusto kayo? Oh? Yahay ka no? Oh. Ya lang ang naong mo. Abirog ba da ako nimo? Mindset do. Kung ako lang sa ipabuton, mas ganahan pa kog lulo kaysa sa angkol. Ayaw cool, bata pa ko cool. Mo na ako ganahan nimo. Mo na patay jud kay ko nimo. Bisa ko saon pa. Ako laway jud ko nimo sige ba ka dili ko gusto ato ka angkol. Kay na kay Catherine mindset kay ka oh. Oh, na ako diri, pero ikaw pud naapod ka diri. Lami. Nasamot na jud ni oh. Ayaw jud ato niya to ako iya Hilang sa. man. Bisan asa magkalaabot? Gara sa kapandayunan ti kada. Ay, bisamot naman nakala naman ni. Ikaw asa ka nakaw? Nga naman utala magkaasa ko mulakaw. Adto ko Singapore. Kuyog ka? Kuyog ko. Hanggol. Hoy. Hoy. Sibi kong og sibi kang namatay. Sige lang Maayo kaayon mo hangyo. Kapteselpon. Na sila kalikay. Sibi kong mapatay-patay. Muminatay usab si Bikang. Aron maimpas ang ilang tuta. Hoy. Tama ka. Adto ko merkado. Ha? Adto ko sa merkado. Merkado ka? Quintas? Humot, tirpim. So balik. Balik ra mo. So balik. Mo balik ra ko sir. So balik. Ikaw atik-atik ka, merkado ha, kwintas ka, humot, tirpim. Ayaw ko atik eh. Bawa anak ka sa kapadong. So, balik. So, ha? Sila pertan. So, dari. Ikaw, lingkod. Sige, atik. Ay, cellphone ko tayo na bugata, cellphone eh. Ikaw, sige ka, atik. Bawa anak ka, ato ka merkado na kwintas. Dili ko ilad ni mo. Umot kayo? Abon. Ayaw jud atikin ko. Ano di sir, ug magpahumot ti ay. Bawa na ka. Kabaw ko. Padung ka Pedro sa siguro nito. Atik-atik na mo ha. Ano sa dang Pedro? Naaraba ka sa anak ko. Nakasaan ako. Unsa sa Nagsugat ra ba mi? Nagsugat ni kaniya. Nakasaan ako. Huyog niya. Nagsugat day mo. Nya, unsa man kuno bi? Tana dayon ka. Ato pa, interesado ka. Wala kay ko istorya kisa ko kasugat. Ikaw ba? Ako pa nimo? Ari ka, puti. Ako tao. Wapo. Uli tao. Batan ona. Buutan. Ari na lang kaniya. Dili ka to Pedro kay klaro. Ikaw ha, sakpa na jud ka. Ikaw dinay jud ka. Dinay jud ka nako. Di unsa lagi nimo Dinay ka, dili na ka pwede. Ako imo agaw to kan ako. Imo man ko itupuan ng utik. Magbuot mahinoon ka na ako sir. Sa naman taong ka oy? Ikaw rason pa jud ka. Adto jud mo ka Pedro. Tanaway tsura to mura bulinaw. Awa ni otik. O sa sudan pa ni siya. Chinese humba. Lami kay ni siya. Ay, palagi boss eh, mauwa ta nag... Lami ni. Mo na mayo. Adto ka to bulinaw, ari ka Chinese humba. Bulinaw. Bugo ra kay nga na istorya pili ka to bulinaw. Ari ka Chinese humba. Ako bahala ninyo, gasto. Anong butan man sad ko nimo oy? Mura na mahinoon kag wa tay kaugalingong desisyon ana. Ayo. Ikaw na may magbuot. Ayo. Boss! Larong sa ni, utang sa niya. Larong kayo. Hindi ikaw. Saan yung mata ka na? Utang na sa na. Dayon. Laro kayo ni. Dayon. Unta ato. Di ko man kinahanglan. Di ba ako? Ikaw kinahanglan na. Di mo sa ikaw. Di ikaw may kinahanglan. Kuyog ba ko nimo? Kinahanglan na. Kami ba huwag kwalta? Ako sa'yo sa. Utang. Kwarta. Tuyok.
Tuyo, tibo, kalibutan, kwarta. Sige lang utang. Paso na sa ni balik. Dili sa ni, dugay sa ni bayad. Wal puro ni, way klaro. Daghanin ni sila. Ako sa'yo. Awa. Basta lang ang kamutang. Magpapatang di magwarta din. Mangutang dito, musugot na siya. Hoy! Sige mo na, kilkil. Sama na, amo ko to. Amo ko to. Pila! Pila! Okay na, sir? Kalibo ako pa rin. O, hindi, 2,000 lang. Kaya sa kalibuta. Okay na 2,000, sir? 2,000. Wala, 5. Ikaw. Pariyan na akong action star idol na ko. Steven Seagal. Ali. Tapa diri. 2,000, wala, 5. Kamu duha. Bagay mo. Anahan man ko ani niya. Pariyan na ako idol, Steven Seagal. Ikaw, ulit tao ka. Basta kamu duha bagay mo. Dili ko gusto ato Pedro. Wisit negosyo. Wato ayo negosyo, Pedro. Ba't tiket to negosyo dapat? Pwede ka mo. Bagay mo. Uy, ayo dre. Ako? Ikaw. Ayo dre. Ayaw ko nukun, dili ka lubot. Dili dito, balik ka. Di ka lubot. Utang ka kwarta na ako 2,000. Uwaw ka. Na ako kwarta atag ni mo. Uwaw ka. Bakit bagay sad mo? Ha? Okay ra, bagay mo. Basta di lang yung ko gusto ato Pedro. Ano linyo man ka? Mura ka bakser. Pili lang kanila. Aray kani. Dunyol? Senyal tetesin. Ayaw, di ba? Ayaw lang yato Pedro. Kaya malas to negosyo. Una amayo. Gasto ko. Kapili lang ka nito lo. Ako bahala gasto. Ayaw to Pedro. Masiro tato. Ako lang, sir. Litaw mo computer. Kidap-kidap pa, gwapo. Pagtuunin mo na ko. Di ko gwapo na eh. Ako na lang. Buta ni mo, no? Ako hipilian niya. Ganon, ikaw mo wangkon. Hayo ni mo god. Gilugang ka oh. Baka. Oh. Ikaw, di ba ka? Uy, asam ka? Mulakaw man. Pero asa dyan nyo. Tanaw ninyo, kisa dyan mo daog ninyo. Anong tulong? Kusurada ka? Oo. Ikaw? Hatag ko lang niya. Ihatag lang ni mo. Okay ra. Kaya insik na ni. Insik na. Kahit nyo na. Basta ikaw, gusto ko ikaw ato makauyab ato ni Kuan. Ato ako sinaligan. Kaya di ko gusto ato niya Pedro kay visit negosyo. Okay na magkakabos. Ako yung napilian mo. Okay ra, wala na problema na ako ha. Wala problema ha. Huwam ka na ako 2,000. Pwede ra wa bayad. Ikaw sad, dali magasolinder. Wala na kagamit trick. Pwede na kalakaw. Lakaw na dito. Wala na kagamit. Basta gusto na ko. Ari ka sige balay. Sa pasaling ko, wala din na siya problema. Basta may kasiguruan nga to ah. Oh, naapaman lagi ka. Tada oy. At tulad tas balay mag-abot, mag-istorya kay tagkan ba kayo rin mag-istoryahan? Dali ba? Saan ka? Look man ka. Gang! Oh, mani, nalagi ka. Ang nalabi kong ay. Uy, naunsa man na, nahubog na. Wow, oy nga. Mani mo ako. Ang kagbata diha, oy. Unsa may drama ni mo kong? Nagukon-ukon man ka diha. Mari, kamo lang pag-istorya ani. Ayaw lagi. Unsa may problema ni mo kong? Ayaw pag-ana. Dahil kay ako gikan ko sa lakaw. Waka kibaw ko sa problema na ko. Mad, istoryahin na nini maayo man. Kasabot na ko, Mads. Kami na lang ba? Ako na lang bahala niya. Dire ko. Sige, Mad. Unsa problema ni mo? Unsa problema ni mo? Ay, sa lagi ko kakabaga. Papuhayas ako kay kapoy pa kayo. Mad. Sige, Mads. Amping, Mads. Sige. Sige. Diyan magagikan. O dito ko, nagkuhan ko sa ibaw. Nabiyakan ko sa ako lakaw. Unya nga nung napato dato man ka. Kuhan manggod kang. Nagkita ba itong insik nga akong gihuman.
Karon imo sinalipay ko pa ingon ulis tuwa makadala ko kwarta. Noon nagkabayad ko sa insik. Katong silpon akong tulo na kwisto sa utang. Nya nang tulo nga ako ang iya ko nung bayaran. Na-scam ko ito isikap. Ingon siya nga, iya ko nung bayaran pag ingon ko nilakaw unya ko nung nabayaran pagkita mi kay wasi kwanta na hasta pa ko rilo na daa pa. Na-scam ka? Oo. Na-scam Ayaw, ka? ayaw. Na-scam na sad ka? Pasultiyas ako. Pasultiya? Waka kibaw sa ako lakaw pati kapuya. Nalipay ko na ako'y dahang silpon. Kibaw ka na dahang akong mga bitensya dito. Karon kay nasugatan man ko sa insik. Na ako yung katuloy badi-badi gigukod ko, giunitan ko. Mao nang istoryahan nga. Iyan yung ko pabayron, ako ginanuwa ko'y kwarta. Di ko kabayad mo ron. Nya akong ipikita silpon. Na may silpon ako. Kaning tulo, iyang bayaran. Nya katong tulo mo yung impa sa utang. Karon kayo mo ko bayarin nila ka, umanditso. Hasta ko lilo na dapat. Mauna diha kay danghap mong kay ka. Mauna diha, gaba na nimo. Mulakaw ka dayon diri sa balay. Unya, muadto dayon ka dito. Mauna dayon nay. Sa anong kwarta na kay dakala ka kwarta? Mauna, di man ka maminaw ko sa akong istorya o maminaw pa ka, wag kita isasamok. Kay bao na kagiingnan tika nga paningan ko si insik. Kinsang insika ang boat nimo ipasabot? Si Odette? Dili, bata-bata man yung tika to si Michael. Mao'y nagpagukod nako. Paghuman ang akong silpon di ulo kuha. Gikwit sa utang nga katong silpon tinakuha kandidato. Iyak mo lang yung taon kay! Wala ka na ang kwarta! Nailad pa jud ka! Nailad pa jud ka! Ay, kung ka naagod. Kay bao, ako maayag gustanan. Kung imo kong siya ginani, makaasok sukol ni mo. Isukol ko na be! Pakita ko musukol ka be! Pakita ko musukol ka! Sukol! Ayaw! Ayaw, di ba kung sukol ron? Kaya wapo kay kwarta ihatag. Nga na. Ah! Sa ato pa kung naanay kwarta, musukol na ka nako! Musukol! Musukol na ko! Ayaw! Musukol ako! Musukol Ayaw na lagi! ka nako ha! Ayaw! Ayaw! Huwag ka kibaw imo pagkong dabudabuhan. Huwag ka kibaw na mo problema. Ako ang mga silpo na hurot. Hasta ako nilo na damay. Ay, kita pa nga! Kita mo na sala! Gadang hapon ka! O ako anang sa. Pero naningkamot man ko ang atong utang masulbad. Nya, napakoy sobra ta ato para naman ako'y mahatag ng kwarta. Karon na scam di ko. Nala din rin! Kuyog yung sa tuon! Kuyog yung Hindi mo gusto sa mo? Ano? Ayaw lagi. Ato! Ato! Abawi ko! Kamu kayo. Ayaw. Hindi na pa! Ayaw lagi. Ato ka ko! Labi! Dili kuyog kay ko! Gato ka tumo na! Iskam ni mo! Dali na! Malok pa! Si Bikong og si Bikang namatay sa utang. Maayo kaayong muhangyo kung paninglan magtago-tago. O kung dili na sila kalikay, si Bikong magpatay-patay. Muminatay usab si Bikang aron maimpas ang ilang utang. Ang insik ilang giapik, igamit ilang kaabtik. Imbis mo bayad sa utang, ilang noon pininditunan. Ang insik nagdagot-got sa pita kasiyami koot. Ang insik wanay mahimo, nangutkot na lang sa ulo. Gigutom na silang duha, nahurot na ilang kwarta. Si Bikang pirting isuga, si Bikong iyang gikulata. Ang simot pirting upaga, ang mata pirting laguma. Mihukom na lang si Bikong, na maghikog na lang siya. Apan unsang milagruha, dunay tao nga mito nga nanguyab sa ilang mama. Mihatag og daghang kwarta, si Bikong og si Bikang labihan nilang lipaya. Si Bikong og si Bikang natikongkong natikay ang
Gigutom na silang duha, nahurot na ilang kwarta. May naningil nga Bombay, si Bikong napatay-patay. Ang Bombay gikuyawan, nahadlok na pasanginlan. Ang Bombay piting hadloka, mihatag na lang o kwarta. Apan unsang milagro ha, dunay tao nga mito nga nanguyab sa ilang mama, mihatag og daghang kwarta. Si Bikong og si Bikang labihan nilang ipaya. Si Bikong og si Bikang natikongkong natikayan. Si Bikong og si Bikang namatay sa utang.